Human mahawani ang Freedom Park sa Carbon, pipila sa mga vendors na nginabuhi na sa interim market. Nabaguhan man, apan malaumon sila nga magbunga kini og kaayuhan. Ani ang report. Nakural ang Freedom Park nga mao kanhi ang baligyanan og buwak ug anausab dito ang kananan. May dapit sa interim market ang apektadong vendor nga hapsay, limpyo ug hamugaway. Paltas ang gidakon sa pesto sa matag vendor. Admitido ang mga apektadong vendor nga minus ang ilang kita apan ang hinaot nga matultulan sa ilang mga suki ang bag-o nilang nahimutangan. Ang uban sir, katuod na, ang uban wala pa. Kita ka nakapiktin pa. Oh, maugid. Wapa sa may kibaw inig abot sa kinalasan adto na dito mo hanok ang tanang bayron nun sad. Sa second floor nahimutang ang mga kananan nga susama sa food court. Limpyo ang dapit, hamugaway usab ug may mga lamisa ug mga lingkuranan. Pili lang adunay mga linatang paka ug baboy, tinulang isda ug halos tanang mga lami ang pagkaon nga paborito sa masa. Oh, kamoy nahinay nila mong saka diri sa bago na mong merkado. Kaya ron taon mahalinan sa taon mi diri daghan gyud mi diri nga pundo karon. Mga suki kaon mo diri kay kung ko diri bag-ong kuan abli. Sa pagsugod yang ko nila nga lisod apan malaumon sila nga sa ngadto maanad ra ang ilang mga suki ug magpangita kanila. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.